manan. So sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Julian. Sa dili pa na ko sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Her. But if I did, I know what I would do. RMN Drama presents Handumanan So sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi ka doon? Maukining sa kababaeng taga San Roque, Talisay City, Cebu. Nga tumatatampo, nagdasangan nga, Julian. Sige na, kaon na mo. Wow, kalami sa sudan good. Kalau sa aming taon magluto sa mama ni mo, ngaway lami. Kami mo gina. Maunang siya gid ang the best nga mama sa tibuok kalibutan. Sus, baya. Ay, sige pa. Ulog-ulog pagyud ko ninyo. Ingon ana lang gid ta mo kapinangga. Swerte kay manimugang. Labaw pa kong swerte ninyo. Ay, ka-sweet ba ninyo, uy? Sige na, mga haon na ta. Pagkaswerte ka naman sa imong pamilya dahil no? Imagine! Munto nga si Papa ni mo karot kay mo perform ka? Ay, grabe ka supportive! Uy! Ang mao cute. Kay kung wala importante nga si kaso si mama, silang duha gid tamoy mo tan-aw. Ingon ana sila ka supportive. Pero, uy, Day, hapit na ba yung magsugod? Wa ba lagi si Papa ni mo? Na traffic lang siguro. Masisiran na! Dili man. Si mama man. Hello, ma? Julian, anak. Ni ako sa ospital, nak. Nadisgrasya si Papa ni mo. Unsa? Pa, fight ko din taon pa, ha? Dili na mo kaya ni mama kung imo mimbiyaan. Mata na pa. Excited para maunta kaayo siyang mutanaw ni mo, nak. Nga mo perform ka. Unsa may sulti sa doktor ba? Nak, dako og chance nga dili na makalakaw si Papa ni mo. Unsa? Akong giingnan ang doktor nga buhaton ang tanan. Ma-okay lang si Papa ni mo. Bahala at manunun kaayo siya basta maayo lang siya. Dili na to pasagdan si Papa ni mo, nak. Nakadungog ka ato pa? Bisag unsa may mahita mo, dili ka na mo pasagdan. Nak, sige na pauli lang una. Ako ni bahala ni Papa ni mo din. Balitaan lang unya tika. Hello, ma? Nak, good news. Mata na si Papa ni mo. Salamat, taon. Kaya sa siya magagawas, ma? Karon nga nian na magkikasabay kang. Sultiin kung unsay gusto nimo, ha? Kami bahala ni mo pa. Si mama imong doktor o niya ako imong nurse. Di ko gustong maghasol ninyo. Mayo pa o nadayon na lang ko. Ayaw ragod pagsulti, anak gang. Wa may labot ni Julian. Bisag wa pamitog tungod sa pag-atiman nimo. Basta masiguro lang gid namo nga okay ka. Og dili na ko igsapayan kung magdubli kayod ko sa pagtrabaho. Maka-provide lang ko sa iyong mga panginahanglan. Salamat kaninyo ka. Luyo si mong mama, no? Patay-patay og trabaho para lang makaprovide sa inyong panginahanglan, Joy. Love kayo niya imong Papa, Joy. Kaayo. Maunang grabe gid akong believe niya. Og magtarong gyud ko sa akong pag-eskwela. Kaya ron makatabang ko ni mama. True!
Kaluoy ang taon sa akong inahan. Nakatuog na lang yung taon diri sala tungod sa sobrang kakapoy. Oh, uy. Ay, nak. Ay, sorry nakatuog ko. Ay, unsa man na kay tuyo. Uwa na ma. Mapahuway sa't panagsabi. Anwain sa't panagsaba. Paglingaw-lingaw. Dili sad pwede nga pasagtan nimo imong lawas nga nagpatay-patay ng trabaho. Nak, dili ko makahimong anak. Kung mulaag ko, ay dili masad kong malingaw kay magkunahuna ko ni Papa nimo. Pero kinahanglan man sad good nga mo unwind ka ma. Ako rin bahala katiman ni Papa, okay? Jul, nak, basin og malate na sad kog uli ha. Okay ra nimo nga ikaw lang una mo magluto og sudaan ninyo. Oh, sige ma. Huwag problema. Ay, sige nak, muadto na ko. Bye nak. Bye ma. Amping. Sukat ka nakalaag si mama kausano. Murag kapiin naman na siyang hapit mula ka. Oh, kanang mo reklamo man ko nga ikaw man mo nagsuggest niyo nga mulaag, di ba? O lagi, mula agsad panagsaba, pero dili hapit ka gabiin na lang sad uy. Anya day, ang sabihin na mo na una di ay. Ambot ha. Dili ko gusto magkunahon ani kay ba kung dili makabuhat si mama ani. Pero murag naa naman sige kalingawan day. Like unsa man? Dili pa ko sure. Pero kung unsa man na, nahibaw kong mahibaw ani. Salamat. Ay, sige na. Nataon na. Si mama madon. Ako lilion sa bintana. Oh, lalaki ang nakatulad ni mama. Oh, naigiyong ang lalaki ni mama. Sa relasyon ng tawhanap ni mama. Basin og uyab. Oh. Ay, joke ra dayon. Basin og suod lang ka. Suod lang gid kayo niya ba? Or kung gusto gid kang hibaw. Ano na si mama ni mo ano? Si George. Ay, ako tong amo, day. Nganong siya may nakatulad ni mo, ma? Ay, mag-agian raman na siya sa atong bahay paingon sa ila. Ay, ngano bang daghan man kay kag mga pangutana, ha? Ngano man, nagduda ka na ako? Aw, uwa man, ma. Nangutan na raman ko. Sige, ma. Usod ako sa kwarto. Ansa? Mag-stalk ka sa FB si mong mama? O, day. Sa akong nakita, no, suod kayo sila si mama. So, imposible kayong dili sila friends, di ba? Maong ako yung ukayon umaayo. Dili ko mo undang hangtod nga na ako makita niya. Oh, kadiyot. Mauni siya. Oh, dili may church ang pangalan din eh. Nasa picture niya sila ng doon si mama. Oh, kasweet nila silang pictures. Klaro na gid kaayo. Naa sila relasyon ni mama. Okay, sige. Dili na lang kumulimod. Pero nga naman, ma. O sabi na buhat ni Papa nga nagbinuang man ka. Ang pangutana, kung noon sa'y dili na kayang mabuhat ni Papa ni mo na ako. Ay, dili ka pa baka sabot, nak. Makapahiubos mga ma. Idol pa man na kayo, tika. Nak, sorry. Pero dili na ko malipayo ni Papa ni mo. Kung mauna, biyain na lang si Papa, ma. Biyain na lang ni. Og adto na sa imong kabit.
nibiya ang imong mama. Opa. Sorry pa ha. Naglibog ako nun saon di ka pagsulti ko. Pero dili na sa kin maayo nga magpuyo pas mama diri. Unya na di sa hilain. Nakasabot ako sa imong ilahan, anak. Nahibaw ko. Nga daghan sa kong pagkuwang niya. Ayaw ka balaka pa. Maningkamot ko. Mutrabaho ko para na ako ikapalit og tambal nimo. Buhaton ako ang tanan para mabuhi tang duha pa. Ug maningkamot sa kunak. Nga makalakaw na ko. Dili ko musugot nga ikaw ra mo imusaho sa tanang responsibilidad. Julian, anak. Pa? Nga nang... Oh, makalakaw na ka? Anak. Magkalakaw na ko. Salamat sa Ginoo. Happy birthday, pa. Uy, nausa man ka, uy. Nagpalit pa man kayo ng cake. Pero, salamat, anak. Salamat sa imong pagpaningkamot, pa. Kung naapunta si mama ni mo karon, aligri unta kayo akong birthday. Nag-expect ka og bisita pa? Wa man. Kadiyot kaya ko blihan. Julian, Nganong niya ka? ni ako kay gusto ko mangayo pa sa ilo ni mo. Ninyo ni papa ni mo. Nga naman. Nakaamgo na ka? Nakarealize na ka sa imong gibuhat? Nga gipuli lang minimo sa temporary lang nga kalipay? Nak, nahibaw ko. Nahibaw kong sayop kay ko. Pasaylo ako, nak. Pasaylo ako. Gang? Makalakaw na kagang. Oh! Bisan ugwa ka, kaya na mo ni Papa nga kamera. Tanaw ha. Okay na si Papa. Sorry. Nak, please. Please, tagi kong chance. Please. Julian, anak. Naibaw ko nga, gimingaw ka ni mama ni mo. Ug usa pa, masayo pa ng tao. Mao nga, atagi lang og lain siya si mama ni mo. Pa. Nak, pwedeng magstorya ta? Onya na ma. Bago pa ko naabot ikan sa trabaho, sakit pa kay akong likod. Uy, mao ba? Dali. Atong haplasan. Sigurado ka? Ay, unak, uy. Di ba niingon man ko ninyo nga mamawi ko? Haog sama sa naandan, haplasan ti ka. Ay, hain na ba tong omega painkiller? Abi na kog nalimot ag unsay haplas gamit ato permis sa una. Dili gina mahitabo na uy. Kay bisan ug wa na ko magpuyo dinhi sa ato. Omega painkiller lang gihapoy akong gigamit. Wa ginay ka mausap, ma. Salamat, ma, ha. Salamat kayo nga nibalik ka. Unta dili na kamo biya og balik na mo. Dili na mahitabo nak. Mahadlok ko nga mawha pa mong balik nako. When I think of my mother, no. Sukat pagbalik ni mama, iyaging ipakita nga namawi siya namo. Karon, nabalik na sa normal ang dagan sa mong kinabuhi ni mama o papa. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong kampo. More power, RMN. I don't see you. Mao kita mga ikalang taagi ni Julian nga taga San Roque, Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo awit nga naglohan, Her. I think of an angel and all I see is her. All I see is her. Ang mong kaagi na radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamausap mga higala ug mga sukin ni paminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit.
I-address lang ni Ining Tulamanon. Handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, dagang salamat sa inyong pag